Mayong adlaw kanatong tanan, ako si punong barangay Elvira Arroyo Malikon, uban sa akong konseho sa Barangay Labo. Kami manghinaot sa malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig sa tanan. O ginaot paunta nga anaa kanato ang kalinaw, panaghiusa ug panaghigugmaay. Ang Ginoo magabulig kanatong tanan. Asenso Barangay Labo, Asenso Osamis City, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy, malipayong Pasko ug magbahong bagong tuig 2026 sa kanatong tanan. Mabuhay!